Gilamoy sa kalayo ang 5 ka room sa usa ka tulunghaan sa Gipos, Zamboanga del Sur. Nabiya ang Bluetooth speaker nga nakasaksak sa outlet sa kuryente ang posibleng tinupdan sa sunog sumala sa kabumbiruhan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Wala na. Sana lang karon na. Nasunog kining pipila ka room sa usa ka school building sa Balungating National High School sa barangay Balungating, Gipos, Zamboanga del Sur nga nagsugod pasado alas 5 sa buntag kaganina. Gani sa gawas sa maong nasunog nga building, makita ang mga gamit sama sa mga papel nga gitabangan og salba sa mga residente. Hinuon gilayong girespondehan sa kabumbiruhan laki PDRRMO ang maong sunog. Gideklara kining fire out human ang halos 2 ka oras. Matod sa BFP Gipos, ana sa 5 ka room sa usa ka karaang school building sa maong tulungaan ang nasunog. Nagsugod ang kalayo sa usa ka laboratory room kung asa nahimutang ang mga valuable gadget sama sa laptop, speakers ug ubang school equipment. Hinuon, walay naangol atol sa insidente. Posibleng nabiyaan nga Bluetooth speaker nga nakasaksak sa outlet sa kuryente sa maong room ang tinubdan sa sunog. Ang cause ng sunog, sir, kasi yung ipapadala naming sample under investigation pa, sir, kasi ipapadala pa naman yun sa laboratory namin sa NHQ, yung sa mga Bluetooth speaker, ganun, yung naka-charge, yung sa mga outlet po nila, sir, yun yung kinukunan namin ng sample. Gibana na ang mabot sa kapin 3.6 billion pesos ang danyo sa sunog base sa paunang assessment sa BFP. Sa karon, temporaryong gisuspende sa tagdumala sa maong tulungaan ang klase aron malikay sa posibleng disgrasya ang mga estudyante. Nasayrang ang nasunog nga school building, gitukod niadtong 1980s pa. Busa dunay pahimangno ang kabumbiruhan. Mostly mangod sa mga schools na sila yung mga suga nga murag 24 hours ba sa pasiga, sir ba? Then imagine nimo 1980s pila na sa tuig. Then ang ilahang kwan dapat gali mag-rewiring po ang mga schools kay 1980s pila na sa mga tuig di maura to nga wire. Then ang ilang ceiling grabe na kauga. Efren Mamak, 1 Mindanao.